Nagsugod nagbukal ang kawa sa politika sa uban nga mga dapit. Apan dinhi sa dakbayan sa Talisay, murag ningaw man wala may kisaw. Timaylahan lamang kini nga walay lig-on nga mukontra ni Mayor Samsam Gulyas. Kini ginikan kay maayo man kaayo nga pagkadala ni Samsam Gulyas ang dakbayan sa Talisay mga kabombo. Gani ang first district wala say potensyal nga mubangga sa asawa ni Samsam Gulyas nga si Congresswoman Rhea Gulyas. Buot pasabot lig-on ang mga Gulyas sa first district. Hinoon makita man sad sa performance sa mga Gulyas nga dili magsigig pa interview sa media. Mas daghan ang trabaho kaysa pagarpar. Less talk, more action. Matod pa sa slogan ni Samsam Gulyas, action agad. Dili pareha sa Cebu City nga daghan ang managan og mayor tungod kay wala sila makauyon sa pagdumala ni suspended Mayor Michael Rama. Mao na nga daghan kayo ang nagka-interest kay modagan og mayor sa Cebu City kay wa kauyon sa dinad-an ni Mike Rama. Samtang dito sa Mandawi, ni sugod nagsiaw ang mga trolls. Nagbinirahay na diha sa social media na ay uban ni gamit og mga dami account aron sa paglaban sa ilang mga kandidato. Apan diri sa dakbayan sa Talisay, daw sa chill ra kayo ang mayor kay walay wa ko'y nakita nga lig-on nga mokontra ni Samsam Gulyas. Walay potensyal kayo nga kontra nga mobangga ni Samsam Gulyas mga kabombo. Daw sa nakita sa mga taga-Talisay nga kontento ra sila sa pagpanerbisyo, sa pagpanggoberno, sa pagduma ni Samsam Gulyas diri sa dakbayan sa Talisay mga kabombo.